kining basahon ni Job usa ni sa mga basahon sa atong Bible nga gitawag og philosophical writing. Murag daghan kay mga filosofi sa kinabuhi ba nga gipresentar nga nindot sad siya atong puy-an. Si Jesus pod mao magini siya the greatest philosopher kay wisdom gud ni siya Ginoo. Si Jesus mao na nga iyasang mga gipangsulti kanang tulog karon ba kanang dili basta-basta nato nga masabtan dayon pero mao ang kamatuoran. Mao na siya mo na philosophy. Sa tunay meaning anang philosophy, the love of wisdom. Sophia, wisdom ang karon na pilo sa to love study ba to limot naman ko ana. The love of wisdom. Mao na nga sa unang pagbasa gipresentar diri nga si Job buutan kayo niya sa iyang kabuutan nasina ang yawa. Kanang yawa masina gina siya, majelos na siya sa mga buutan nga tao. Kamo buutan mo o yawanon? Buutan. Masina ginang yawa ninyo. Ang saban, di mo buutan. Nya ganahan mo nga kasinahan sa yawa. Di mo ganahan. Aw magyawa-yawa mo. Simple kayo, no? Kay ang yawa masina, maglagot sa mga buutan. Ningadto gud siya langit. Ning adto gid siya langit, welcome na dito. Mo bisita na sila dito, di lang mo puyo. Bisita lang ba? Nya ningadto gid siya langit. Nya iya yung giingnan ang Ginoo dito. Ikaw si kagdaig-daig kanang imong binuhat ka na Job nga buutan kayo, gitagaan man imong tanan. Imo mang gipanalanginan pero kuhaon na tanan imong gipanalangin niya. Tan-aw na to di ba ka balikason ana. Ang Ginoo sad kay Ginoo buutan man kayo, iya sanggi tagaan ang yawa. Sige, buhata ang tanan. Ayaw lang siyag unsaa, pasabot ay lang siyag patya, pero buhata tanan. Og nabati nato sa unang pagbasa, giunsa siyawa pagdagmal ang kinabuhi ni Job. Grabe kayo. Kamo sugot mo, anaon mo siyawa karon iguli ninyo. Ana, katong ningong di, wa na, kuha na kasiyawa. Na, be, pila man kabuk nato din ang mga yawanon, be? Tanan. Nya, gusto mo nga pabilin mong yawanon, magliktor ka dire, nya yawanon day ka. Magmisa, nya yawanon. Mga lawat, nya yawanon, sugot mo ana. Nya, nganong ingon mamong di mo musugot o buhatos yawa ang gibuhat niyang Job. Sunan gato, ang una, ang iyang mga baka, mga asno, gihurot o tulis, gipatay ang tanan niyang mga kuan usare na hibilin. Sunod na sad, ang iya na sang mga karnero na igo kilat, usara sa nahibilin sa iya mga tao nagatiman, nga lukop gutos ilang nasod, pati kitong naghana. Nya, sunod, ang iya na sa mga kamilyo, gitulis na sad, gihurot na sad patay ang iyang mga kuan. Usara na kadlaw ha? Usara na kadlaw. Nagdungan-dungan ba? O ang katapusan anang adlaw ang iyang mga anak nga nagparti-parti dito, naigo sa alimpos, nalusno ang balay o nahurot silang kamatay, usara say nabuhi. Aron mo report nga tong Job. Usa ka adlaw maunin nahitabo. So pwede ra gyud nga iguli ron ninyo sa inyo, masunog imong balay, mamatay imong mga anak, patay imong mga ginikanan, mataktak kas trabaho, niya masakit pag yung kag COVID. Pwede ra gyud na karong adlaw. Niya sugot mo. Hoy, musugot ba? Oy, yawan on mo.
Kanigong yawa nga igsuon basta mo atake gyud na siya nato, ang una gyud niyang igon ang ato yung emosyon. Tagaan gyud niya og negative emotions. Kana giuna niyang igon. Pag-abot na ni Kristo, dili lang emosyon ang gitirahan si yawa. Unsa man? Gidagmala na gyud ang lawas sa tao. Ni grabe na gyud ang yawa. Pag-abot ni Kristo, tanawar ko nang gibuhat si yawa niya. Si Job, wa man nabuhata si yawa ni Job. Wa na buhata. Pero pag-abot ng Kristo, gibuhat na si yawa. Isa ni ana man jud kas kalibutan, ni ana man kas ako diring lugar. Kadtong imong gibawal sa langit nga ayaw siya unsaa, karon ako na jud kang unsaon. Ani ingon sa Jesus. Okay ra. Nya mo sunod mong Hesus. O ato mo siyawa. Gilisuran man gani imos na hitabo ni Job nang gibuhat sa yawa, wa pagyoy physical assault, physical damages. Unsa naka kung ang gibuhat sa yawa ni Hesus mo'y buhaton niya ninyo or nato? Nya mo sunod ta ni Hesus o dili? Oy, tubag. O mao na. Ayaw reklamo. Kay ang yawa di ay di na di siya muhunong sa pagdagma lang sa atong mga mahal sa kinabuhi o sa atong kabtangan. Ang ato ding lawas, iya nagyong dagmalan. Ingon ana na siya karon. Mao ning COVID, gikan man ni siyawa. Iya nagitang pamatyon. Nga naman, gibuhat naman niya ni Hesus, o kinsa tong musunod ni Hesus, makabuntog sa yawa. Muna si San Lorenzo Ruiz o iyang mga kauban, gidagmalan sad puparihas pagdagmal ni Hesus ang atong mga santos nga gideklarar sa simbahan, labi na gyud ang mga martyrs sama ni San Pedro Calungsod, gidagmala na gyud sa yawa physically. Nigamit siyang mga instrumento ba katong iyang mga hinanib sama ato mga tsaldian, katubang mga tulisan nga nipatay ana. Karon patyo na gid niya ang musunod ni Hesus. Kinsa tong dili gustong magpakamatay para ni Hesus, mapanag-iya sa yawa. Munang ningon si Hesus, if you want to follow me, deny yourself. Pasabot ay na pagmahalan na imong kaugalingon. Take up your cross, dawatay imong pagantos, and follow me. Asa man padong si Hesus, adto sa kamatayon, adto sa Calvary, adto sa Golgotha, adto sa crucifixion. Kinsa may makahimo na ini? Ang mga mapaubsanon. Sama ni Job, unsa may iyang ekspresyon sa pagpaubos, ang Ginoo mao'y naghatag, ang Ginoo mao'y magkuha or magbawi, daygon ang ngalan sa Ginoo. Mo na iyang expression of humility. Ang expression sa ni Jesus for humility, there is no greater love than to lay down your life for your beloved. Walay labing dakong gugma nga imong ikapakita gawa sa pagpakamatay para sa imong gihigugma. O kana si Mother Mary, unsa man sa iyang expression of humility nga nakabuntog sa yawa? Unsa man? Susapit na lang mo mga matay, walang yapon mo kay baon sa kang Mother Mary. Pagka-famous ana, sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako ang imong pulong. Kamo, unsa man sa inyong expression of humility? Paghimusan mo. Paghimo ta ba? Ako ang akong gihimo din ni karon is si Paris Priest, ningon man ko, dili ko mudawat og stipend. Haron mahimo jud kong pobre, haron wa koy gunitan nga bahandi, kay basig mahimo niya kong proud, bahalag mga guba ning simbahan, wa koy labot, kay wa ko mangangkon ani, kamo maoy naguba ani. Joke. Ano bang maghimo sa tag-ato, maghimo tag-ato bang? Sa ako ginirong gidawat isip pare, maingon ra jud ko, I am nothing.
Mo nay akong gihibo sige sa akong kaugalingon, I am nothing. Di ka mo kono biig na kono, I am nothing. Okay mo na? Sige, ato na kanto inyong bana, dong I am nothing. Ana. Ingon din mong bana, sige, kamatay diha. Kay para nako, og moingon ako nga I am nothing, magsige na kog daig sa Ginoo for everything. Oo, karon na nakamisa ko, daigo ng Ginoo. Kay kuno pa'y Ginoo, I am nothing. Di jud ko kamisa. Di ko kamisa eh. Kamo diha, nakalingkod mo, ug pa'y Ginoo, di mo kalingkod diha. Munay ato untang himuon nga philosophy in life. Si Job, ang Ginoo mo'y naghatag, ang Ginoo say magkuha. That was his philosophy nga nakapalig-o niya. Kamo, unsa man yung Christian philosophy in life? Ano? Ako, muna ako ha, I am nothing. Di na ako mabalaka. Mawa na akong gimahal sa kinabuhi. Nothing man sa siya. Gipanguha na nas Ginoo. Total, nothing man sa ko. Isaw niya, o kuhaon ng madre, I am nothing. Bahala ka diyang madriya, kag mamatay ka diya. I am nothing. Kuhaon ng imong sakyanan, inubar ba na diya? Ay, sus. Okay ra na. Ang multicab, samot na. Motor, samot na. Kuhaon ng sakristan, ay, sus, bisag karon dayon. I am nothing. Kamo, kuhaon ninyong balay. Kuhaon ninyong yuta. Sige. Tutok lagi mo na ako. Sige, manindog na tayo.